Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, aniya karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagan. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi. Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, aniya na ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. Kumusta og mayong adlaw kaninyong tanan akong mga kaigsuonan nga usamisnon og misamisnon. Adlaw karon nga Lunes, Pitsa 27, tuig 2022. So aniya na usab kita sa lain nga edisyon sa atong tulumanon Vox Populi Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios nga maghisgot sa mga nagkalain-laing mga panghitabo ning atong katilingban. Kaganinang buntag samtang naghimo sa flag ceremony buntag sayo dito sa City Hall, ang atong halangdon nga mayor Ando Waminal nga karon elected congressman sa 2nd District mihimo sa iyang inisyal nga pagpanamilit o pasalamat sa mga empleyado sa City Hall. Nagpasalamat siya og dako sa makanunayon nga pagtabang sa mga empleyado sa City Hall sa iyahang mga pagpangningkamot og mga pagpahimo og mga mihuras para sa katawhan sa dakbayan sa Osamis. Sunod niadto sa mao gihapong adlaw ug buntag nahitabo ang kasalan ng bayan diha sa Romero Gym nga nahimutang sa Laman o Pinggol Street ning atong dakbayan. Din adunay gimanabana nga 200 kapin ka mga parisan ang gikasal. Og mitambong dito ang atong halangdon nga mayor og karon congressman sa 2nd District Ando Waminal. Ma'am Bibinere ang vice mayor ning dakbayan sa Osamis nga re-elected og si Mayor Indi Waminal ang elected mayor sa dakbayan sa Osamis. So sama sa naangdan ang sobra sa 200 ka mga parisan nga gipangkasal, sama sa naangdan nga mga nanglabay nga gipangkasal o gipanghimo nga kasalan ng bayan pinaagi sa pagpaninguha ni Mayor Ando o sa atong Governor-elect Attorney Henry Iswaminal. Libre tanan, sinina, barong, Amerikana, Buda, sapatos, sing-sing, cake, reception og aduna pay pakapin nga 25 mil pesos karon ang gipanghatag sa sobra 200 ka mga parisan nga kaslunon. So, kining tanan nahitabo tungod kay gisaad man ni Mayor Ando sa una nga muhimo siya og kasalan, iyang himuon ang kasalan ng bayan sa dili pa siya mubiya sa iyang pagkamayor. Pagtuman ni sa mga saad nga iyang giluwatan. So, ugma pong adlaw akong gipahibalo sa katawhang usamisnon ug misamisnon nga adunay activity ang atong dakbayan sa Osamis. Maghimo og otiking o inaugural og otiking ceremony nga anha himuon sa City Hall Playground. So adunay mga pagpangandam nga gihimo dito para ug mapuhong adlaw og posible nga ug mapung hadlaw
ang atong bag-ong napili nga mayor kinsa magulang ni Congressman Ando Waminal nga si Mayor Attorney Indy Is Waminal musugod na sab sa iyahang pagpangutundanan isip mayor ning Dakbayan. Sa kadaghan kahigayon, sa kasaysayan sa atong pamulitika, daghan kayong gusto nga mahimong presidente, mahimong vice-presidente, mahimong senador, mahimong congressman, mahimong mayor, mahimong vice-mayor. Daghan ang gustong mahimong konsihal ug bisan gali kanang barangay captain ug barangay konsihal. Apan dili lagi tanan sa akong gikaingon, dili tanan mahimong mapili. Tungod kay ang maong butang is not a matter of right, but it is a matter of privilege. Karabang kung moingon tag a matter of right nga katungod sa tao, dili katungod sa tao nga automatic mahimo siya nga mapili o pilion nga public servant, government public servant. Pribilehiyo, meaning to si pipilarang gayod ang mahimong public servant kung mupasar sa pagpili sa katawhan o sa mga rekwisito nga gikinahanglan sa atong kagamhanan. Ning milabay nga eleksyon, atong makita, daghan ang midagan pagkamayor, daghan ang naglantugi o nagatbangay isip gobernador, vice-gobernador, mayores, konsihalis, daghan. Apan pipila ra gyud kanila ang napili. Ang eleksyon gidumala sa COMELEC kanang gitawag og Commission on Election. Sa panahon sa piniliay ang COMELEC mao'y dunay bugtong gahom nga mo kontrolar sa tanang kalihukan nga may kalabutan ang piniliay. Anaa kanila ang mandato og katungod sa pagpasaka og sumbong, pagdakop, pagpapriso ni bisan kinsa nga mulapas sa balaod sa COMELEC nga ilahang gipahamtang niyanang mga higayuna panahon sa piniliay. Sa panahon sa piniliay, ang COMELEC mo igilang gamhanan. Ang ilang tingog sa lihok sa eleksyon mo igila o gitahod. O walay si bisan kinsa nga mahimong makapugong bisan gali sa deployment sa atong armed forces o sa Philippine National Police, sila adunay gahom. Kung angay ba nga i-mobilize o ibalhin o dunay movement sa mga pulis ngadto sa usa ka dapit, anaa kanila ang final nga paghukom kung tugutan ba nila o dili. Human sa piniliay, ang COMELEC adunay mandato. Adunay gahom nga kinsa katong napili nga public servant. Sila mo'y mo proklamar ang pangutana. Unsa bay kahulugan sa proklamasyon sa usa ka kandidato? Ang proklamasyon sa kadaugan sa usa ka kandidato, dako kayo kini og kabahin alang sa ingtundan. Tungod kay ang pagproklamar sa usa ka kandidato isip mananaog, naghatag kini og legal and valid reason o confirmation nga base sa ilahang talaan. Kining tawhana mao'y midaog. Sama sa nahitabo sa pagproklamar ni Congressman Henry Is Waminal isip mananaog nga gobernador, ni Mayor Ando isip mananaog nga congressman sa 2nd District, ug ni Mayor Indy isip mananaog nga mayor ning Dakbayan sa Osamis, ug sa uban pang mga local government unit ug mga board members dinhi sa Intero Misamis Occidental. Ang COMELEC adunay mandato nga iproklamar nila ang mudaog sa eleksyon aron pagmatuod o pag-certify sa kamatuoran nga kini sila base sa ilang record mo'y official gayud nga mananaog og walay maka-question pa niyana except on exceptional circumstances. Susuman ani atong madungog nga paghuman og proklamar, doon na po'y naghimo og inaugural oath taking.
Unsa ba ning inaugural utiking? Anong gikinahanglan man gyud? Nga ang usa ka mananaog kinahanglan nga manumpa, dunay seremonya sa pagpanumpa. Gikinahanglan ba gyud ni? Pwede ba diay nga mulingkod na lang tag wa na lang tay utiking? Mahimo ba ni? Sa kasaysayan sa kalibutan, dili lang dinhi sa Pilipinas, kining utiking ceremony o panumpa o seremonyas sa pagpanumpa, lagda ni o protocol ni nga ginasunod sa tibuok kalibutan, ni bisan kinsa nga mugunit og bag-ong katungdanan. Pananglit, kining mga mipasar og bar, katong mga nahimong abogado, hingpit nga abogado, human sa ilahang examination, dunay schedule dayon nga utiking, pagpanumpa sa ilahang pag-abogado. Kini mga doktor, doon na gipanumpaan. Kining mga pulis, human sa ilang training, manumpa na sila to defend, to serve, and to protect. Kining atong mga naa sa gobyerno, kining mga nurse, uban na itong mga trabahante nga mga profesional sa gobyerno, doon na gipanumpaan sa ilahang kaugalingon. Atong iwahing atong pagtanaw aning usa ka kandidato. Kung inyong mabantayan sa panahon sa utiking, ang usa ka kandidato manumpa. Normally ang muhatag o mudala sa seremonyas pagpanumpa o usa ka huwis o kanaang naa sa judiciary nga sistema o pang opisina sa atong kagamhanan. Kasagara, huwis gyud. Manumpa na ang usa ka kandidato sa iyahang pagka-mayor ba o pagka-gobernador. Pananglit, kining nahitabo, pahitan mayor, kining iyahang walang kamot, ibutang niya ni itapion ni niya. Itapion ni niya sa iyahang tuo, wala nga kamot itapion niya ngadto sa Biblia, den ang usa niya katuong kamot maghurar. Sa iyahang paghurar, sama kaninyong makita karon sa TV, gigipasundayag ang mga nagkalain-laing utiking sa dakbaya sa lungsod sa Clarin, Jimenez o Plaridel nga mga hitabo. Nganong gikinahanglan man ang utiking pagpanumpa sa usa ka opisyalis nga napili? Tungod kay diha sa pagpanumpa, ilang gipanumpaan diha sa ilang kaugalingon ug dili lang sa ilang kaugalingon sa katawhan ug sa mata sa Dios, nga sa ilahang pagkapili isip mayor ba, konsihal o gobernador, ilang himuon kutob sa ilang mahimo ang pagtuman sa tanang mga balaod nga gihimo sa gobyerno sa Republika sa Pilipinas. Ug pag-impusar ngadto sa ilahang kaugalingon sa way pagduha-duha o pagmakuli nga dili nila ni talikdan. Sa laktod nga pagkasulti ang utiking mo ipagpanumpa sa usa ka napili nga kandidato nga mahimong matinud-anon ug maayo nga public servant. Mo na'y kahulugan sa utiking nga imong barugan ang imong mga pulong, ang imong mga saad ug panumpa sa katawhan. Apan ang pangutana, mao ni, sa kasaysayan sa politika, dili lamang dinhi sa dakbayan, sa usamis ug sa probinsya, sa Misamis Occidental, o sa nasod nga Pilipinon, bisan sa tibuok kalibutan. Pila ba kanila ang nahimong matinud-anon sa ilahang mga panumpa nga gihimo at ubangan sa katawhan? Pila ba kanila ang napakyas o wala mutuman sa ilahang mga saad o gipanumpaan sa ilahang pagkapili nga public servant? Pila ba kanila ang nahimong matinud-anon? Ang katawhang usamisnon o misamisnon dili buta
ug dili bungol nga dili makakita sa mga public servant nga matinud-anon. Dili bungol nga dili makadungog sa mga mihuras nga gipatagamtam sa mga matinud-anon nga public servant. Sa dihang ang atong halangdon nga gobernador nagsugod pagkapili isip board member sa 2nd District sa Misamis Occidental human sa kapid-an nga mga kapakyasan o kapildihan nga iyahang matagamtaman. Nanumpa siya nga board member. Bisan sa kagamay sa iyahang pisto, kagamay sa iyahang budget. Apan gipaninguha niya nga minatun-anon nga mga lagad sa katawhan. Hangtod nga napili siyang vice governor sa probinsya sa Misamis Occidental. Bisan tuod sa kalimitado sa iyahang mandato ug sa iyahang gahom isip vice governor. Apan gihatag niya nga matinud-anon ang iyahang serbisyo ug pagmahal sa katawhan sa Misamis Occidental. Hangtod nga on 2013 nahimo siyang congressman sa 2nd District ug nanumpa siya o tiking sa usa ka simple lamang nga seremonya sa usa ka huwis nga babae kung akong kahinumduman og wala ko masayop. Sa iyahang pagpanumpa nga congressman, hugot nga iyahang gisaad sa iyahang kaugalingon, gisaad diya sa katawhan og sa Dios ang usa ka matinud-anon nga pagpangalagad isip public servant. Tuod man og wala tama sayop. Tulo ka successive term nga nangalagad siya nga congressman sa 2nd District nga nagbubo og dili maihap nga mga proyekto sa 2nd Distrito nga gikaibgan sa mga lideres sa 1st District. Mao nay tinuod. Kamatuoran na nga dili ninyo matuis. Ang kadalanan nga mga lagpad nga inyong makita dili lamang dinhi sa highway nga nagtadlas gikan sa boundary sa Zamboanga del Sur. Padong dito sa boundary sa Zamboanga del Norte kamatuoran na nga di matuis nga lagpad og kadalanan ang 2nd District hantod sa 1st District nga karon gisugdan na og atiman. Mga dagkong mga building, mga covered court, mga eskwelahan, mga diversion road, mga river flood control project, mga dagkong suba nga panilipdan o gilig-on pag-ayo, mga suba o mga tulay nga gagmay gipandagko. Mao nay kamatuoran nga dili matuis nga sa iyahang pag-utiking, iyahang gitanom o gipanumpa niya sa kauyang kaugalingon ang usa ka matinud-anon nga pagpangalagad sa atong katawhan. Karon dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, wala man magkapariha ang mga oras, adlaw, ug panahon nga gilatid aron muhimo og kanya-kanyang utiking ang 16 ka mga lungsod ug 3 ka dakbayan. Mangutana ta, sa ilahang pag-utiking, pagpanumpa, matinud-anon baka sila sa ilahang katungdanan. Hinon dili man ato ang paghukom, dili man ato ang paghukom. Apan ato lang ihangyo og ipangamuyo sa kahitasan nga unta sa panahon sa pag-isa nila sa ilahang kamot ug pagtapion sa wala nilang mga kamot ngadto sa Biblia nga nanumpa atubangan sa mata sa Dios ug sa tao ug sa iyang kagalingon nga mahimong matinud-anon nga public servant. Hinaut unta nga kining mga natudlo natong mga re-elected ug bag-o nga mga lideres sa local government unit sa Misamis Occidental mahimong matinud-anon nga mga leader, nga mga lagad sa katawhan. Kung atong kahinumduman, bisan ang atong halangdon nga gobernador, Attorney Henry Iswaminal, nag-auhag. Sit as an example. Mo na yang ingon.
paghimo og ihimplo sa imong kaugalingon nga makita sa katawhan nga usa ka matinud-anon nga public servant. Kay si Governor Henry Iswaminal has nothing to prove anymore. Wala na siya angay iprobar. Kay sa mga panahon nga wala kinahanglanan nga iprobar niya ang iyang abilidad, iyan hadaan ning ipakita. Gani kining mga proyekto nga atong nakita karon og atong natagamtaman, tipik ni og kabahin sa iyang gitawag nga vision o positive outlook panglantaw nga nagsukad na pulo ka tuig ngadto sa 20 ka tuig gikan karon, mga pagpangandam ni nga mga proyekto alang sa umaabot nga panahon. So, ningon siya, set yourself as an example. Oh, mo na awhag ni Governor Attorney Henry Iswaminal. Nag-awhag sa tanang mga lideres sa Entero Misamis Occidental ubos sa Team Asinto nga himuan ninyo ang inyong kaugalingon nga ihimplo sa kaayo o kamatinud-anon nga public servant. Mo na yang gihawhag. O sa ako nang gikaingon, he has nothing to prove. Wala na siya iprobar nga maayo siya. Kay wala pa kinahanglana ang panahon nga pangutan-on og maayo ba siya nahimo na daan siyang maayo. Gani, taliwala ning kalampusan og kadaugan nga ihang nangkon. Nagpabilin paghihapon nga mapaubsanon ug dili mapahitason. Ingana ang kinabuhi ug abilidad ni Attorney Henry Iswaminal nga atong gobernador. Kini si Mayor Ando nga makaron nihimo nagali siyang initial nga panamilit o initial farewell sa mga empleyado sa City Hall ug pagpasalamat sa mga panahon nga nakig-uban niya og bugna og mga mihuras nga makaayo sa katawhang usamisnon. Nakalaom putanin niya nga iya pang dungagan ang abilidad sa iyang amahan. Kining mga mihuras nga nanuyhakaw karon sa 2nd District, iyahan ning dungagan. Labi na ning dakbayan sa Tanggob nga dako pa kayo ning trabahuonon. Dako pa kayo ning hagit ni Mayor Bin Kanama og Tito Disina, Vice Mayor Tito Disina og sa kaubanan niyang mga konsehalis. Nga aron ang tao makita nga ang anak Tanggob mo'y matuod nga nagdala sa kausaban nga ilahang gihigugma o gisuportahan hinungdan sa dakong kasayon nga kadaugan sa anak Tanggob nga nakapapukan sa baliti sulod na sa 30 ka tuig nga nangalagad og nagdumala sa Tanggob. So kining dakbayan sa Tanggob pinahagi sa panaghiusa sa panggobyerno ni Mayor Bin Kanama o sa panabang ni Ando Waminal ng atong congressman sa 2nd District. Mulambo ni. Kining dakbayan sa Usamis, lauman na to. Nga mas mahimo paning mamoderno. Kay usa sa mga plano ni Mayor Indi nga i-provide ang wifi sa entero syudad nga magamit sa tanan natong mga kabataan nga nag-eskwela sa eskwelahan nga dili maka-afford mo palit og mga wifi. Iyan ning i-provide, iyan ang ipaninguha o gipangandoy. Karon karon atong paminahon kining mensahe ni Mayor Ando sa kaganinang buntag sa flag ceremony nga katong akong giingon nga initial niya nga panamilit og pasalamat sa mga empleyado sa City Hall. To the members of the Bureau of Fire Protection, the members of the PNP, to my fellow workers in the government, to my partner for the last 3 years, Vice Mayor Simplicia Bibineri, and of course the members of the City Council, almost complete, buzzer beater. Councilor Junjun Sakin, Councilor Bation, Councilor Lordy Fuentes Cipres, Councilor Nene Linsag, Councilor Cecil Co, our incoming board member Tata Acevedo,
Councilor Daniel Lau, Councilor Archie Romero, and Councilor Dinky Suizo, our friends in the media. Again, good morning. Murag nahurot naman ang inyong energy. Good morning. Good morning. I promise not to make this long. Kay kabalo ko, medyo init-init na. And this will not be the last time that I will be addressing you because anytime this week we will call for a General Assembly of all local government employees. So just please wait for the memo. It could be this afternoon or tomorrow or on Wednesday. But for tomorrow, we are going to have the inauguration and oath-taking ceremonies of our incoming city mayor and our vice mayor and city councilors. So tomorrow afternoon, wala na mo'y office, no? Just proceed immediately here in our City Hall grounds to witness this momentous and memorable occasion in our city, the inauguration of the new city mayor. And of course, tomorrow morning, office is also suspended so that tomorrow morning you can receive your much awaited mid-year bonus. Now, as promised, I will make this short. I just want to thank you all for the support, the love, and the hate that you have given us in the past 3 years. When I ran for mayor, one term rang akong gihuna-huna. It was either exit or whatever plans. But when I assumed office, I realized kulang ang one term. Kulang ang 3 years because we had so much plans, we had so much ambitions for the city. Then came the unexpected global crisis which no one prepared. But thankfully, we weathered through the storms. We overcame the challenges. Our city has stood strong, in fact, stronger than other local governments, stronger than other cities and other provinces, and we were still able to deliver all the promises, all the programs, the projects that we have committed during last election, and we have been successful. Bisan man og nagkulang tagamay, but we have been successful despite the challenges because of all your support and all your hard work. So a big round of applause to everyone, please. Kining flag ceremony is special to me because this is my last flag ceremony as your city mayor. Although magkita-kita pa man gihapon ta because I asked Mayor Indy and he willingly obliged nga I will be having the congressional district office beside the office of the city mayor. But then again, on July 1, I will only be your guest, not anymore the home caretaker. So, it feels so, I am excited of what lies ahead, of the new responsibilities and obligations that I have to fulfill. At the same time, I feel sentimental of what I am gonna leave behind. No? In Congress, I do not have 1,200 children. Here, no, at the young age of 26, I became a father to you all, 1,200 kabuok. In Congress, I will only have 5. No? So, it has been a roller coaster ride. I am very grateful and honored to have the opportunity to serve as your city mayor for the past 3 years during the time of pandemic. Bisan lisod atong nakaya. And
I appeal for your continuous and continued support, love, and hate to our incoming City Mayor, Attorney Indy Waminal. If we have achieved where we are today, despite the global crisis that again no one has prepared, imagine what we can achieve together in the next 3 years with strong leaders such as Attorney Indy, and of course we have the same set of councilors and same vice mayor, although we have a new incoming councilor in the person of Councilor Saulo Salvador. So I am asking for your continued support, and rest assured that Mayor Indy will also treat you fairly with all the patience, all the love, no hate that you deserve. Again, daghan kayong salamat sa atuang panag-uban sa sulod sa tulo ka tuig. Dili nako malimtan kini sa ako ang tibuok kinabuhi. Daghang salamat, and I love you all. I love Osamis. God bless Osamis. Asenso Osamis. So, inyong nadungog, no? Mga kaigsuunan akong Osamisnon, Misamisnon, ang pamahayag o matawag natog farewell message ni Mayor Ando Waminal nga karon napili nga congressman sa 2nd District. So, nagpasalamat siya sa mga empleyado, sa tanang mga katawhan nga mibulig, nga misalig sa iyahang katakos sa panahon sa iyahang pagdumala sa dakbayan sa Osamis. So, hinaut-usab unta nga kining atong mga bagong mga pinili nga local government officials mahimong matinud-anon dili lamang diha sa pagmantala sa maayong mga pulong nga ilang litukon panahon sa ilang utiking, apan kung dili diha sa mga buhat nga gikan sa ilahang kasing-kasing. Hantod na lang sa sunod higayon akong mga kaigsuunang Osamisnon o Misamisnon, atong ipadangat ang lain na usab nga mga panghitabo og edisyon pinaagi sa ato ang programa Books Populi Books Day. Og magpasalamat ta ni Kuya Johnny Tommy nga naghatag og kinabuhi ning atong tulumanon ingon man sa tanang mga lumilihok, working staff ug members, mga field reporters, mga vloggers nga sakop sa One TV channel. Labaw sa tanan sa atong halangdon nga gobernador, Attorney Henry S. Waminal, nga nagpadayon nga mahimo kitang mata, dunggan ug kasing-kasing sa probinsya sa Misamis Occidental. Daghang salamat ug mayong adlaw. Kining inyong alagad Kuya James Attorney Raguman manamilit na lamang kaninyo hangtod sa sunod higayon. Shalom and Emmanuel. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkap-o sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga issue, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw, pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat, One TV Management.